Morning everybody. Good morning, good morning. Oh, grabe ni silaw na ang adlaw. Oh, ang agtang pod ni silaw. Bitaw good morning, good morning. Naari ta diri sa atong baka no. Na atong baka guys. Oh, na si bro. Hello bro. Oh, nara akong bro. Hello bro. Hello. Dali na yun, dali. Dara to guys, yan nagkaon ng inahan. Si Tina. Hello bro. Tara guys. Hello. Hello baby cow. Hello baby cow. Dali na yun, dali. Dali. Hello, dali na yun. Dali na yun ba? Dali no. No. No baby cow. Oh. Naka. Dali, dali. Dali. Oh. Muna akong kuan diri guys. Baby cow. Dali na, dali na. Ang gana na ako bro. Ali bro. Bro. Dali na yun, dali na yun. Ali bro. Di na bro. Hello bro. Good morning. Hello. Good morning. Good morning. Oh, kiss. Allah. Nagbadool siya guys. Una akong lingaw diri guys. Pagka buntag sayo. Mag-atang nila kay malingaw ko ni bro. Magkiguan sa ba makigduwa. Inahan. Ngay kaon di tina. Kay no, nara ba si bro tigtutoy oh. Hello bro. Hello. Hello. Hello sa. Hello. Hello. Di hello na yun. Hello. Hi. Tara guys, matutok ko dyan sa camera. Hello. Good morning. Good morning bro. Hello, good morning. Ayan siya guys. Itubo na gitan siya jutay guys. May giniwa kay dili mo tubo no, mo tubo jud na. Sa wakas guys kanang happy kay ko. Nakaitoy na jud mi. Nana jud mi itoy sa baka. Sa wakas mao gini among pangandoy nga kanang maka amig itoy nga baka ba nana jud ni taon. Ali bro. Bro. Hello bro. Ali bro. Ali, dali siya. Ali bro. Hello. Hello. Na hi. Hi. Hello. Hello baby cow. Cute kayo guys. Iwat na ko cute. Did sa washer. Bitaw o ayan lagi mo kasuko kay kaning vlogger bisag unsa na lay mo hanaan mao gyud na ang trabaho. Gamay na lang gid kuwang na lang gamay no nga mga buang mataan ni og hinahunag unsay content. Pero ayaw lang jud mo pangihi og kalibang aning Facebook kay manimaho tang tae. Hinig open. Maura to, good morning. Bye bye. God bless you all.